Slippy on the beat. Guys, nakailis na ko, ready na ko nga mato sa eskwelahan. Ready na kay ko, no, sayo kay ko ni mata. Pero kung mga kauban, wa pa ligo. Maligo pa ni, mato pa nigbal kuan ni, banyo. Ang isa mao pa'y paghubo sa pante. Ora, may ayo ni. Haman ka? Unsa ka diya? Si Kay ko na, baho ang kanal oy. Oy. Baho kayo. Okay. Pagdali kaligo ba kay Asa na tubig? Iyan ni oy. Ah, isa po diri bago pang mata. Ay nako. Cellphone ang klase wa na, late na ni. Wa pa kalungag. Pastilan bataan na lang gyud ni. Uy, bangon na mo diha. Uy. Ligo na ba? Kaligo na ba? Oh, shirt shirt. Mubo ra ba kay kag shirt? Ah, i-plus na ni. Uy. Bangon na diha ba? Sa buhi. Ah, sige. Asa na nga man diri? Boarding, ah, nangawala na. Asa si Kuan? Ligo na ba kay udto na? Na. Ulaw na ko. Human na kong ilis niya kamo wa pa. Ready na ta ko sa eskwela pero kamo wa pa man. Ayun sila. Kailis na ko, naka-complete uniform na ko. Pero sila, wa pa'y pagbata. Isa naligo pa.